Daghan kayo mga pagtulunan ang atong makatunan dinhi sa ato karong mga pagbasa, labi na gid sa atong ebanghelyo. Gusto lang kong mosentro sa kinini ang pagpapahawa o giyawa. Ganahan mong mopapahawa o giyawa? Mura mamog way tingog, basig giyawaan na mo. Ang gahom sa pagpapahawa o giyawa nga gigamit ni Kristo mao ang gahom sa Ginoo, matud pa niya. Hain man ang gahom sa Ginoo, anaa sa iyang pulong. Ang pulong sa Ginoo, kung mao na gani atong sigihan og kaniganing sunod, sigihan atog paminaw nya, ato gyung puy-an sa pulong og sa buhat, wa gyoy yawa nga mobarog sa atong atubangan. Lingi ako no imong tupad. Ina, kinsang pulong imo rong gisunod na? Kay usahay dali kay natong isalikway ang pulong sa Ginoo, kay nagtuo ta nga maghatag natog kadautan. Sama nang moingon ang Ginoo, "Ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, unya sunod kanako." Mura tag makaingon, "Di sa na mahimo eh." Kanang atong gihuna-huna nga moingon di na mahimo, mauna na ang yawa nga mireklamo, mitudlo nato. Kay yawa espiritu man na, mutingog man na pinaagi sa atong hunahuna o sa atong pagbati. Muingon dayon ang yawa, "Di na mahimo, mamatay ka ana." Pero kung ato ginang sundon kay pulong manas Ginoo, dili kita maungkag, dili sad ta mubati ang atong kinabuhi. Tuo mo, dili? Nya andam na mong mobaligya tanan? Murag imong bata nga kana bitang 3 anyos en. Tuo ka? Tuo. Tuo niya, musunod na ka? Dili. Ay, wa mo'y ayo eh. Kuan na yun pa pamatud eh. Nya unsa man pagmatuod? Matud pas mga filosofiya, philosophers, ningon sila, sayon ra kuno pamatud-an kung tinuod ba ang maong kanang statement kung himuon nimong universal, pasabot i-apply nimo sa tanan. Kung ang tanang mga tao mosunod nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos, unsa may mahitabo? Kitag yung tanan ba? Ang atong hunahuna, ibaligya ko ni nya ang halin ihatag nako sa kabos, unsa may mahitabo? Wa na gyoy mo palit. Nya kay di naman ka kabaligya, kay wa na may mopalit, magsige na lang kag panghatag. Ang atong paningkamutan nga makahatag. Nya kadtong dato kayo karon ug mosunod ani, purting daghana niyag ikahatag. Nya kadtong pobre nga way halos iya, magsige tog dawat hangtod nga mudaghan ang iyang madawat. Unsa naman sa isunod? Sobra naman, iya na sad tong ipanghatag. Moabot yung panahon nga ma-level tang tanan, wa nay dato, wa nay pobre. Mao din nay lungtad mo na nga mulambo, dili maungkag, dili mag-away. Kay karon nag-away pa man ta kay isig pa mag inilugay, ako ni, ako ni. Hangtod yun mag-away. Ge, lingi ay mong tupad. Ing nawa pa karoy gikaaway. Ing na kono. Nawa kay gikaaway karon. Na, so siging simba niya naalang yapoy kaaway, ilog anang yuta, ilog anang kabtangan. Ngano man di lagi manghatag. Musupak yus pulong sa Ginoo. Muna ang yawa hadlok kina siya sa Ginoo. Kahibaw man kung Ginoo nga ang iyang pulong naghatag yun og kinabuhing way katapusan og kalipay. Pananglitan kanang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Saman, makaayo na o makadaot? Kusga. Ah, luya kay mga kayo. Kayo. Mao lagi, huna-huna lagi, himua nga ang tanan, ang tanang tao din agyod mo baos og tamparos. Tanan ba? Magpatamparos na lang, dili na gyud mo baos og tamparos. Kinsa pa may mutamparos? Wa na. Di wa na yung mga bunog. Di ba? Pero mubaos ka, unhan ti ka, aperting bunoga sa alkansis kusog. Di ba? Kay unahay naman. Pero mo pulos tag gustong magpatamparos, kitang tanan gyud, awa na mo tamparos eh. Ato pa, magkahiusa na. Ah, kani isang giingos Ginoo, walay laing labing dakong gugma gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Zaman makaayo na nga ikaw nga nahigugma magpakamatay sa imong gihigugma, maayo na dili? Hay may inyong pilion, magpakamatay o magpractice og self-defense. Kay gitudlo biya sa nas kalibutan, self-defense. Wa kay priso basta ang imong pagpatay niya bunga sa imong self-defense. Ana. Pero ang Ginoo ingon, why self-defense? Pagpakamatay gyud, ihalad ang imong kaugalingon para sa imong gihigugma. Nya kay naingon man siya, higugmaa imong kaaway, pagpakamatay para sa imong kaaway. Nya, okay mo ana? Dili. Na, mao na mga yawan-on mo. Oh, sige, huna-huna gyapon. Eh, sige, himua gyapon nga ang tanan yung tao bas kalibutan di na mo patay, magpakamatay na lang. Unsa may mahitabo? Wa nay pinatyanay. Wa nay gubat. Wa na ning kanini ang panunggab nga atong niaging adlaw diha sa gibalita nga gitabangag dunggab sa ice pick. Wa na na. Kay nga naman, pulos naman maghuna-huna nga ako'y magpakamatay para nimo. Kung mag-away ang banag asawa, di na mo ingong bana, patyo ti karon. Di na sad mo ingong asawa, patyo ti kang animala karon. Unsa na may isulti sa asawa? Patya ko, animala ka. Oh, ana. Mingon sang bana, ikang yawaa ka, ikay patay nako. Kay andam ko magpakamatay nimong yawaa ka. Nindot no. Di gyud sila mo patay. Mamalikas lang, agamay na lang sa igo rang mamalikas, pero di na gyud mupatay kay imbis siya mag mo mupatay sa iyang kaisog, magpakamatay man siya. Kinsa may muunag patay nga pulos man gustong magpakamatay sa usag-usa, wa na gyud mupatay. Mawagtang sad ning atong siging himo aning mga atomic bombs, kining mga armas nga igugubat, mawagtang sa ding tanan, dili na tahulgaon niining gitawag og end of humanity because of mass destruction nga mga kahimanan. Mawa sa ding abortion, kadang abortion karon nga niabot na kuno og unsa na, i-text ninyo sa inyong Google, i-search sa Google, niabot na kuno ron og 73 million ang mamatay sa abortion kada tuig. 200,000 ang mamatay sa abortion kada adlaw. Ngano man, wa man magsunod sa pulong sa Ginoo. Tanawa inyong mga naong, wa gi reaction. Wa mo maguol anang mga bata dihastiyan sa inahan, gipangpatay sa inahan mismo. Ang inahan mismo mo inipatay sa iyang anak, sud sa iyang tiyan. Niabot og 73 million kada tuig, 200,000 kada adlaw. So gahapon 200,000 ang bata nga gipatay, di mo maguol ana? May kanang naangi kugos-kugos nga bata, patyo na nato karon. Unsa man ka, inday, maguol ka dili? Sab suway, pader, suway, di ba? Patyon ta gyud ka. Moana ka oy. Pero nganong mura ra magwa nato ang mga bata nga naa sa tiyan sa inahan, tag 4 ka buwan, tag 3 ka buwan, gipangpatay, gipangluglog dito sa ilawom, gipang tabas-tabas o gipang saksyod o gilabay ngadto sa septic tank? Baka naa sa na nila ilabay. Nganong di man ta maguol? Callous conscience, kay naniguro na tas atong kinabuhi. Bahala na na diha mga bata, total wa pa man na sila matawo, ang importante kita nga ni ana na tao. Oy, ayaw ingon ana. Mas importante sa Ginoo ang bata nga naa pasod sa taguangkan kay niining mga tiwasonon. Oh, kanang galisod naglakaw, importante pa na. Kanang kusog na kay mamalikas, kanang kusog na kay manglibak, kusog na kay mamakak, importante pa ka na. Ha, mas importante tong pwede pang tudluan, ikatao ato, pwede pa tong tudluan og pagtinarong. Pero kining na nag-una karon, apil na ning na nagwali, so why importante. Kanang kusog kay mangurakot, mangurakot, kusog kayong mangural anang mga agianan nya, ang mga daan nga himuonon parkingan, importante pa na. Anha pa maghimo anang ilang hugas-hugas anang mga motor o sakyanan kilid sa daan nya, ang tubig nagbaha diha sa daan, purti na noong danguga. Ah, gahapon ay dinis ato diha nang luyo kana diha ba, dool ilang ilang nanay sising kana dihang dulhugan na manay hugasan dito sa babaw ana na sige nang baha ang tubig diha. Padung mi ngadto sa appointment dito dapit may kurba diha mi niagi. Pagdayon ginamong tungas, ang motor nga nagdulhog nadakinas, tumba gidayon, lagpot abot dool sa among inuba ang tao nga nalagpot. Nadakinas anang tubig. Pila pa man kabuok ang madakinas diha, una pa na siya sulbaron sa atong mga barangay officials, kanang gasigi og pasirit anang tubig daplis daan nga naa na nagbaha sa daan, hazard sa mga motorista. Tinarong kayong dagan sa motor, mura lagi signit. May gani kay paghunat na mog dagan, Edgar, nakabawi-bawi gyud, no? Di pa gid ni may patyon no, di pa sa tingali makapatay. Naka-brake pa gyud. Diha na gyud mga 3 ka dupa tingali tong distansya sa taong galigid-ligid. So nang ana kay kuno panginabuhi. Nya kana mulaom ta ng klasihas mga tao nga manginabuhi nga naghatag og hazard sa iyang katilingban, sa iyang mga kaigsuonan, di na oy. Pero mura lang gyud wa nato. Nganong mura ra magwa? Tungod kay maniguro na ta sa atong kinabuhi, wa ta magsunod sa pulong sa Ginoo, gasunod na tas pulong sa demonyo nga nagsigig ingon nato okay ra gid na kay panginabuhi na. Aka na paninda ang kilid sa daan nga wa nay kaagian, sige yung paninda, amo ning panginabuhi. Purting trapikas agianan kay anha na gyud mo tindas karsada, amo ning panginabuhi. Nya ang imong silingan, kumusta man imong ipapatay tungod la sa imong panginabuhi, di ba? Pamuhi ang mga baboy, purting bahuan nas atong palibot, ang mga sapa nangahurot, nagkahugaw, di na magamit kay adto ilabay ang hugaw sa baboy kang ibuhi kay ibaligya, amo ning panginabuhi. O niya, ang imong silingan nga nagsigig hanggap anang baho, di ra ba to nimo tagaag kwarta bahin anang imong halin, siya ray tighanggap sa baho, nya ikay tigpahimo sa halin. Oh, ana. Lingay mong tupad. Ing na, mura man tagi kasab ang pader. Ing na ko, no. Ing na mura tagi iyang ikasaban. Di ang ako lang ba, mahalo nato ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ayaw pagpatay. Ayaw pagpatay. Kanang mga bata na asod sa tiyan, ayaw i-abort, luoy kaayo. Nya moabot og 73 million tibuok kalibutan, ngilo na kay nas tanan oy. Nya 200,000 ang mamatay kada adlaw gikan man ni sa record sa kanang World Health Organization. Luoy kay ta, no? Ing na katapos ang lingi sa imong tupad, ing na maayo tingali nga ikaw na lay patyon. Ing na maayo tingali nga ikaw na lay patyon kaysa mga bata ana. Total, tiwasono naman sa ka. Wa gyoy angayan natong patyon. Pulos gyud ta magmahal sa kinabuhi, pero kay magpailad man tas yawa. Usahay ang yawa, iya tang ilad-ilaron nga kanang bata nga naasod sa tiyan, dili pa na kinabuhi, pwede pa nang patyon. Dili ha. Nya kana sang pag-inom anang mga pills, kanang naang pagpalaygit, kondom ug uban pang mga muharang sa kinabuhi, mga buhat sad na nga gitawag natog anti-life, kana bang kontras kinabuhi, gitawag na contraception, contraceptives, kay kanang ception, mao man na siya ang to conceive. Unya anti or contra, mo nang contraception. Conception, di ba? To conceive, to bear life. Nya butangan din nimo pills, butangan din nimo kondom, butangag IUD, ipalaygit nimo, ipabasectomy, nahimo na kang contraceptive person. Oh, di ba? Mao na ato nang likayan, kay kung atong sundon ang pulong sa Ginoo sa iya gyong pagtulunan, mahimo gitang buhi ug malampuson. Mo na si Jeremias gisugo sa Ginoo dinhi sa unang pagbasa ing sa isulti ang tanan, pero dili kaniya nila paminawon. Alang kanila walay kamatuoran ug dili nagani sila maghisgot bahin niini. Giwarningan sa Ginoo si Jeremias, pero ang sugo sa Ginoo, isulti gyud bahalag dili paminawon. Mo na ako sad karon mosulti gyud ko, bahala na mo diha giduka na mo paminaw. Kitaan man ako nagpiyong-piyong mo. Ana-ana man. Ana, pero maghisgot pa ta dinhi nga karong hapon mga matay na mo siga di mo tag simbako, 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 simbako. Ana, pero kay mga bata man, mga abortion man, kapoy na 73 million. Kapoy na, kapoy na. Hinaot pa unta nga atong sundon ang tubag nato sa Salmo: "Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing." Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth.